for today's video. Kaon dami grambutan karon. Karong lang adlaw. Wait lang guys, nakukuha guys. Taekwondo sa ito to. For today's video. Mga guys, sugdan na to. Hindi ko naman ko. Ano sarap ni? Guys, ano pa? Lah. Tamis kaayo. Hindi kayo. Gusto na mo guys. Kung itanong na guys, turok ra ni. Ayaw laglaluma guys. Warag nilabay ra ba? Labay ra. Doon sa balay. Nano sa pagpanit guys. Oh. Humok ra guys. Oh guys. Ano siya guys? Di mayroon dire sa balay ni Lula. Kaya. La. Sa guys, tulas La. guys. Lula. Hi. Nga po yung mga hilaw inyong biyaan, silong me. O, Jen. Sukuan niya mo. Hilaw ko man na. Guys, ni hilaw guys. Ay mo dito. Guys, ayaw pansin ni guys. Ayaw pansin na. Ano siya unod guys? Pero lang guys. Wait lang guys. Kita natin guys. Ano guys? Unod niya. Bali. Digit na sila tanan. Listen to kwaon. Tinood lang guys. Sumok na kayo siya guys. Guys, muna siya sulod guys. Kalamya. Lami guys. Ah? Daon. Kasana. Oy. Rock. Ano ka nun? Guys, wait lang guys. Una lang. Ito siya. Dagan si sapat guys. Kung paako ni mo guys. Alang kayong baba guys. Labi nagma-falling guys. Pinarang siya. Jen, ikaw ka nun. Oh.
medyo matabang siya guys. Tamis siya guys. Ang uban guys ay aslom. Siya guys guys, kain tayo guys. Ano yung palit guys? Mga to. Ano yung palit guys? May aslom. Pila nakabukin mo ha? Ito. Wala. Kuha sa tulo.